Ay, buwang na sa pares. Gusto mo na yung puros mo na yung ayos na yung baligya. Ano na itong kaunon? Scam lagi to ba? Tanawa, ikaw man. Buwang nga itong libata. Ay, buwang itong libata ba? Murag maipit kita ani ba? Katong alibat, di gusto kita. Dagdalat-dalat sa niya ko. Murag ako'y maipit, ani. Ay, maipit, oy. Purting ipita. Mag-barbecue ko ani karon kay. Gusto kong kwarta. Nga, ani. Uy, mura man tanig bago pas kalihukan. Ay, bago, oy. Purting bago, ha. Ang init. Kainit sa kalibutan. Gutuman naman kayo. Ito makayo eh. Uy, timing oh. Nasi dungkoy. Si Dungkoy yan. Uy, nasi dungkoy Barbecue. nag-barbecue. Dungkoy. Kaulan. Sa imong baligya diha. Baliloto. Pwede ta maka. Pwede ta makapalit din ha kay gutom kayo me. Ganina ramig gutom. Nga, ani. Uy, mura mamagwa mo sa ito sa kalihukan. Kita yung barbecue ni. Nga, murag ako'y maipit, ani. Ay, maipit, uy. Purting ipita. Barbecue man, ni. Kung sa mamalit mo? Sir, Mupalit na may parang Dungkoy ba? Kay gutom na kayo. Gutom kisa na me. Baklay mo ni dungkoy ay. Baklaya mi didto. ay, nga, ani. Uy, nga mo mamalit mo nga. Mo may tuyo na akong mamaligya. Nga, ani. Uy, mura ako'y maipit, ani. Nga, ani. Uy, Pwede pa kadali ana. Kay gutom na kayo me. sige, sige. Ay. Paring dungkoy, pila na tanan. Pila man na. Kaya ito na tanan. Parang Dungkoy. Pila na. Aron himala na mo aron ano ang bayaran na mo Bayaran aron. na kay gutom na me. Aning mga mananap. Uy, brato raman sa inyo. Gigutom naman ka mo. Bro, ako'y maipit, ane. Sige na, para sa inyo, 500. Ah, 500. 500 pa rin dungkoy. 500 lagi. Ah, sige, Ane. sige. Uy, Sige, Bayaran bayaran na ako kay gutom na Gutom na kayo. kayo. Pila 500? Ane. Uy, Sige na, 500. 500 gani, no? Murag, 3, 4, murag man dili daw guys kalihukan. Pa. Kaya murag gusto ubir akong panan. 1, 2, 3, 4, 5. Ane. Uy, 500. Sige. Pangaon na niya mo din hahaki. Para gina sa inyo, no? Kay magpalit kong bugas. Sige na. Salamat kayo, paring dungkoy. Sige. Sige. Ay, buwang na sa pares. Gusto mo na yung puros mo na yung ayos na yung baligya. Ano na itong kaunon? Scam lagi to ba? Tanawa, ikaw man. Buwang nga itong libata. Ay, buwang itong libata ba? Murag maipit kita ani ba? Katong alibat, di gusto kita. Dagdalat-dalat sa niya ko.